Hello, mga kamags, this is Indians TV, welcome back. Karon atong pag-reaksyonan na pod otro ang usa ka singer o usa ka singer composer bali ni nga bata gyud. O wa po ko kaibaw kung taga diin ni lagi siya. O mao si Jeron. Oo, ang iya baling pagkakuanan nga kanta mao ang kanta ni Moira, mao ang "Paubaya", pero kini iya ning Bisaya version bali. Oo, gi-compose ni niya sa pagka Bisaya. Ang title ani mao ang "Siya Na ang Bahala". Oh, di ba? "Siya Na ang Bahala". Ana ko nga okay pod. Kay sa Tagalog "Paubaya", sa Bisaya "Ikaw na'y bahala diha", "Siya na ang bahala". Oh, di ba? Sige, ato ning tan-awon karon kung unsa gid ang iyang pag interpret o pag-deliver o sa pagkanta aning kanta. Di ba? O atong tanawon kung nindot ba gyud siya o unsa inyo kasulti, i-comment ninyo pagkahuman. Wala mo kalimot ha nga subscribe mo sa iyang channel mo, ang kuan Ato ni Bay. Oo. Subscribe mo sa iyang channel. Sunod, ikuan lang pod ang link ani akong ibutang sa description kung kamo dili mo ganahan nga naay nagsigig tabi o naay nag-react. Oo, adto lang mo sa description para ito full video gito o direct mo sa iyang channel, sa Ato ni Bay, kang Jeron Balena. Okay? Ah, sige. O, pero sa mga bago di ang akong ganahan mo sa atong channel nga ingon ani pod nga ang content, wa pa ka naka-subscribe, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-recommend ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa kita ni. Okay? Ah, sige, di na ta magdugay. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Jeron. Oh, subscribe mo sa iyang channel ha. Ato ni Bay ang pangalan sa iyang channel. Bisaya gahapon. Daghan ang pagkulang, giangkon ng tanan. Sa unang Excuse. Naapay ikaw, oras gisayangan lang. Nganong wako'y pagbati, tung naa pa ka. Sa grabe gyud kanindot nga iyang pagkakanta gyud, kanang bang isuplit ra bali iyang kanta gali nga walay ingog grabe nga palami-lami gali, oh. Pero nindot kay paminawon na to, di ba? Nindot kayo. Padayon sa ta. Karon pa ko nangita panahong wala na ka. Angay pa ba nga paso, oras nga gadagan? Gwapo sa kayong mga lyrics po. Na bang makitang nalipay ka sa uban, o kung giampingan ka sa una pa lang, dili Na, mo ag yapoy kulot-kulot gihapon ba? Oh? ka sa akong kiliran. O kita namang malipayon ka, malipayong kauban niya. Di na magdaho nga mobalik pa ka. Imposible nang mahitabo. Buhian pa ka niya. Okay, kini si Jeron makaana ka nga kanta magini sa babae gid o kamoyra magini dilatory nga kanta, pero yaging kuan mga kanta sa mga babae mo iyang pangkantahon din, iyang i compose niya sa kuan, compose niya sa kuan Bisaya bali nga version bali. Oo. Nindot sab. Angay pa ba kung maglimos sa imong pagmahal? Kung wa na gyoy mahatag, mopahuway na lang. Unsaon na pagkatawag, ako na lang usab. Ako na ang kasakit, ang kalipay ninyong duha. Ah, biniyaan ba? Ug kita naman malipayon ka, malipayon ka uban niya. Di na ko magdahom nga mobalik pa ka. Imposible nang mahitabo, buhian pa ka niya. Oh. I-kon kuno ninyo bi, i-comment kuno ninyo kung unsa ni ang ilang paggamit ani nga. Amay mo murag mo background bali sa ilang kanta ba gali. O nindot kay paminawon si gamit ani nga gadget o na ba ni sa app ba ni kuan ani. O sa nakahibaw lang ha, i-comment ninyo. Eh, nindot kay paminawon murag na mo backup vocals bali niya ba. Mo blending bali. Oh. Wala tika nakita tung naapay kita. Karon pa ko nangita nga nakita na nimo siya. Maura. O kita namang malipayon ka, malipayon ka uban niya. Di na ko magkuha nga mobalik pa ka. Siya na ang bahala. Siya na ang bahala. Siya na ang bahala. Muamping sa imo. Ha. Oo, gwapo so kay wala pa kulot-kulot pud gyapon si Jeron gyapon. Di ba? Oh, subscribe mo sa iyang channel ha. Ato ni Bay. Okay. Ato na po nadungog ang usa na po ni nga gikompose gihapon ni Jeron Bali. Oo, kinsa wa ko lagi kakuan ko kinsa ni apelyido ani Jeron lagi. Oo, ang usa ka kanta nga kang Paubaya ni Moira Bali de la Torre, no, iyang gi Bisaya version kini. Oh, makana ko nga na maayo pa mo kuan pong bataa po, no, hinuon kay ang Tagalog Bisayaon naman pud lagi, pero maglisod gihapon ta kay sa dagan sa istorya ba o dagan sa kanta gali ato mo nang i ato po i kuan pud ba nga mabagay gali o rhyme rhyme kung sa kuan pa i-rhyme rhyme pud nato sa na sa Bisaya lisod. Ah, lahi pud ba yung sa Bisaya pud ba ya? Pero maayo pud siya mo kuan pud, maayo pud siya mo compose pud bali. Oo, sa pagka Bisaya version bali ani nga kanta. Kan Jeron pud sa bahin sa iyang tingog, makaana ko nga si Jeron ang iyang tingog is idingog kanang naay nindot kay nga kanang naay vibrato na ikon wala na si vibrato, pero kanang minimal ba o kanang gamay ra kaayo ba nga. Part ra na uban nga part didto nga mo vibrato siya, gamay ra pod. Pero nindot kay paminawon. Mao ni akong giingon sa inyo sa uban ako nga reaction atong sa uban nga mga kanta bali nga nag-cover bali nga dili kay ingog may basihan na usa ka vibrato sa usa ka singer o dili na may basihan, kay daghay mga singer karon nga walay mga vibrato ang ilang tingog, pero nindot kay paminawan na to, di ba? O mao ni usa po ni kang Jeron bali, simple ra kayo, kalmado ra iyang kanta pagkanta, o mura ra galig street ra iyang pagkakanta, pero nindot kay paminawon. Oh, nindot kay paminawon, pero naa gyapon si kulot, mga kulot-kulot sa iyang pagkanta ba. Oh, di ba? Oh, ano ako giingon, di gid mo kanon kay ang kada singer lahi-lahi gid siya kuan gyud, lahi-lahi gyud. So ang tao pod nga naminaw sa iya, lahi-lahi pod og mga genre o lahi-lahi pod og mga taste bali o timpla nga ilang gusto. O mao na atong gikuan, di ginato nga pwede ta na mo atong mga opinion nga ingon ana di ta ganahan, pero opinion na siya, pero i-respect po nato ang sa uban nga tao nga kung unsa po ng ilang giganahan bali ana nga singer, di ba? Oh, di ta magbase og unsa gid, di nato ikumpara gyud kaayo kay usa man na, lahi-lahi man gud ang singer, di ba? Ah, sige. Unsa inyo kasulti sa atong video karon? I-comment ninyo, comment ninyo. Ah, sige. Sa mabag-o po diha nga nakakita sa atong channel karon nya wa pa ka nakasubscribe unya giganahan ka, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-recommend ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa kita ni. Okay? Ah, sige. Di na ta magdugay. Hangtod sa sunod. Kini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out. Ug kung giampingan ka sa una pa lang, dili unta mawala ka sa akong kiliran. O kita namang malipayon ka, malipayong kauban niya. Di.